Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maingod to. Atong ebanghelyo naghisgot kabahin sa envy or kasina sa mga Pariseo kang Hesus. Nga unta imbis ilang dayigon si Jesus, ilang awaton si Jesus kay naghimog maayo nang ayog masakiton, nasina man hinuon sila kay mas daghan og followers ang Ginoo kaysa nila imbis sila mo'y teachers. To the point nga ilang ipapatay. Mga igsuon maunay dangerous kaayo nga bunga sa envy or kasina. Mawala ang atong panag-amigo, panag-amiga, mabungkag ang relasyon, magdumot ka sa sulod nimo, kay nasuya ka, plastic imong tinagdan, to the point nga mo inflict na ka og physical harm sa imong gikasuyaan. Muna mga igsuon ako'y suggestion, duha ka buok. Number 1, ayaw kasina. Because in the first place, you are rich. Think of the things you have that money can't buy. Sige gani, di ka dapat masina. Ikaduha, instead of masina ta sa ubang tao, why not manamin ta sa mga santos parehaaning na sa akong kwarto nga picture. Di pasaylo ni Pope John Paul II si Mehmet Ali Agca nga hapit mo patay niya. Ingon ana unta, mangutana ta, may pa sila no? May pa si Pope John Paul II ni pasaylo siya. Unsaon ko nako maingon ana ko? May pag kana atong awaton mga igsuon kaysa masina ta sa atong isig katao.